Pasensya na mo, kay daghang masuko na ko. Daghang masuko. Ano man, kumusulti kas kamatuuran, daghang di ganahan mo. Ningon si Kristo, ako ang unang gidumtan sa kalibutan, sunod kamo. Uy, nangangin si Kristo na to. Ngano man ang kamatuuran, kinahanglan ato isulti. Sa San Juan 1:17, Migon si San Juan, ang balaod, miabot, pinaagi ni Moses. Apan ang kamatuuran o grasya sa Diyos, miabot, pinaagi ni Hesus Kristo. Unsay naabot? Pinaagi ni Kristo, kamatuuran o grasya. Pangutana, asa man nato masayran ang kamatuuran? Pinagi sa inyong damgo? Uy, nagdamgo man ni Father, nagstorya mi si Divine Mercy. Namura na. Na ordinaryo na si Divine Mercy ninyo. Uy. Nya kung nailay-lay mensahe ninyo, contradict. Mahitabo ng divided mercy na noon. Dili na divine mercy. Aron ma-united ang divine mercy, let us promote the truth. Ang pangutana, asa nato masayran ang kamatuoran? Hoy, asa? Naan bang Father Darwin? Wala. Naba sa inyong tagsa-tagsa? Wala. Atong basahon ang unang Timoteo 3:15. Ningon si San Pablo, the church is the pillar and the foundation of truth. Kung saan simbahan? Kusga, the church is the pillar and foundation of truth. Ang simbahan ra, ang sukaranan sa kamatuuran. Dili si Father Darwin. We need to humble ourselves and submit to the church. Kay basin unyag, ikaw na ang kamatuuran. Uy! Si Kristo ra, ang divine mercy ra, ang dalan, ang kamatuuran, o ang kinabuhi. At ang pakpakan siya. Ayaw angkon na! Nya ikaw ang kamatuuran. Ayaw pangangkon nga naarani mo ang dalan. Si Kristo ra na. Amen? Unang humble ta, paubos ta. Nya maminaw ta sa simbahan ay pagamagamag imo. Uy. Maglain na mo sa inyong parokya. Uy. Paminaw mo sa inyong pare. Uy. Kini among Father kay Divine Mercy po ning amo na maglain na mig chapel. Nasikat among punto por punto kay among gitubag si Brother Eliseo Soriano. Kailan mo Brother Eliseo Soriano? Ang founder sa ang dating daan. Itanong mo kay Eli Soriano, Biblia ang sasagot. Di ba? Nandungog mo na? May he rest in peace. Eh, namatay naman kuno. Anong kuno? Kawa pa may klaro. Questionably pa bang kamatayon. Nga naman, wa ipakita. Wakibaw ka sa gilubong. Mo nang questionably pa. Hangtod karon nagwali gapon siya sa iyang moro ni simbahan nga patay ang nagwali. Tanawan ng ilang ang dating daan. Si Eli Soriano gapon ang nagwali. Kung tinuod siyang patay, hindi din na siya magwali. Uy. Mo nang namatay ko, no? Oh, pero sa lang, namatay gwa. Importante, mo ni iyang giatake simbahan. Gamit siya sa Berhing Maria Tagapamagitan. No binaryo man na. Dito na mo siya nabuko. Og tungod niya na nagpanon ang mga dating daan, dili lang dating daan, na malik sa simbahang Katoliko. Amen? Kung doon na mo iparinte, layat na sa laing pagtuo, ingna sila. Wa di problema kung naasa ka. Anda kung problema ni decide ka, nga naminaw lang ka sa usa ka side. Therefore, ang imong desisyon, mura og mangga nga hinog, pero ahat. Unsa may labi? Sa mangga nga hinog, pero ahat. Aslo. Minigkaon ni mo, sa dagway ni mo. Maguba itong dagway. Mo nang ingna ang mga igsuon na to nga nang layat gikan sa itong pagtuo.
Kung ni-decide ka na minaw lang ka sa usa ka pastor, usa ka ebanghelista, one-sided, half-baked decision. Sama ka sa mangga, pero nahinog, pero ahat. Aron dili maahat ang imong desisyon, maminaw ka sa duha ka side. Maminaw ka sa pastor, maminaw pug ka sa mga tao nga nagtuon, kabahin sa atong pagtulunan. Amen? Yeah. Salamat, Padre. Ikaw na'y magbuot, asa ka pa dong, as long as naminaw ka sa duha ka side. Kana, hinog na. Hinog ang imong desisyon. Dili ka manggang ahat. Sakto jud kang pagkahinog. Unsay mahitabo kung saktong pagkahinog ang mangga? Maguba imong naw. Mingon pagani kay ang duga sa mangga nga perting lamia mo mukuan pa si imong kamot. Unsa may imong buhaton? Imo pang tilaan. Kalami. Tinuod dili. Mo na ang akong challenge sa mga nang layat sa laing pagtuo ay problema. Ang pangutana, kung naminaw lang ka sa usa ka bahin, kinahanglan kung mag-search tas kamaturan, tanan atong pamation, at the end of the day, ikaw ang mag-decide. Nga naman, tultulan ka sa Ginoo sa kamatuuran. Amen? San Juan 8:38 Kaloy, ang kamatuuran may maghatag ka nato o kagawasan. Amen? Ang nakaprotekta na ko, Father, kini akong devotion kanunay sa Divine Mercy, Rosary, Simba, Sakramento. Na Father, nianhi ko nimo kay magpa-deliverance ko. Nianhi ko nimo kay wa pa nako ma-renounce ang mga practices na dili gikan sa simbahan og andam nako karon. Mutugyan sa akong kagalingon ngadto sa Ginoo. Nya Padre, kay ako banggitang mangkukulaman, kahibaw ko sa tanan. Namong mga kabuang, kay gikan ko didto. Human nga imo kong ma-deliverance o ma-exercise, Padre, andam na kumusangyaw sa kaluoy o katarong sa Ginoo. Kay baw mo, pag-exercise na to, nawa siya siyang kagalingon. Nawa siya siyang kagalingon, kay hastang mga demonyo na apa siyang lawas. Pag-pray na to sa solemn exorcism, exorcissimus te. Perting react, despite nga active na siya sa ministry. Dili garantiya di ay, nga naanak ka sa religious organization na wag tang na ang occult spirits. Kinahanglan i-renounce ka na. Kinahanglan i-break ang seal and consecration sa occult practices nga atong nadawat gikan sa tong mga ninuno. Kay kaliwat man tang lapu-lapo. Kaming taga Bohol kaliwat pong daguhoy. Nga dunay mga mao man ay naandan sa una. Doon na sila mga orasyon. Doon na sila mga anting-anting. Nga di madutlag bala. Imagine ka na pildi nila lapu-lapo ang mga katsila. Nga naman sila ay kumplito nga panggubat yan. Mga himan sa panggubat. Posible doon na to sila yung mga anting-anting. Si Daguhoy, di yun madakpan. Kaya doon na may orasyon nga tagulilong. Nakadungog maron? Nagtuo ko nga surya na. Sa na-active ko, ani nga ministry, doon ay duha ka tao ni duol nako. Nga doon na sila'y orasyon, nga dili sila ikitan. Nga pag-exercise na to, makiksunan, pag-renounce, nang giriak silang tanan. Satan is real. Ang mga demonyo, mga kaiksunan, nakasud na sa devotion sa simbahan. Pagbantay mo, ana. Kay bantay, kay nga naman, wa na ta, naidaghang wa mo subay, bisag devoto sa atong kaugalingong devotion. Uy.